Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Twistin' dope, lean, and the Fanta. Credit cards and the scammers. Hitting off licks in the bando. Legacies. Ang sabot, isa ra ka botelya. Duha naman noon to ka case, mga animal mo. So Brad, nadakpa na ba ang nituloy nimo? Wa! Animal tong tawahan na to. Ang sugo nako undercut. Iya may nung gimuhok niyon, gikiskisan pag yung kilid. Mura na nung ako nagsinugbang talong. Nak, tudluan ti ka unsaon pagpamahog sa mga gipanggutom. Whoops! Ako ding. Kauno. Hoy! Sa umaga't sa gabi't sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita. Hinahanap-hanap kita. Naa lang ko'y kasulti ni mga grade karon. Hilig kini sila mag Starbucks Starbucks, mag McFloat, nya demanding kay ginikanan. Ah, kami mga isa una makatilaw ra mig Royal kung hilantan. Okay, lower, let's go! Yes, nice, yeah, sige pa! Killing! Yeah! Okay, class, our subject today is English. Use noun in a sentence. Bati kag noun, ma'am. Class! Get one whole sheet of paper. Babe, mag-games ta! Nice, ganahan ko anang idea, babe. Ali dirig tubig kay mag-games ta. Dulaon to na to tong pataasag utong, ang una mamatay daog. Sige ali kay magpapildi-pildi man ko. Ang tulo ang nanguyab. Pero kitang duha ang gibasted. So ngano ako may gisugot nga mura man kog naog liplipan? Na kay car. Love, dapat kang sayod nga mura kag kuog mo. Yes. Lisod man gud kayo ka i-let go. Nya, kumot-kumuton, Kusi-kusion. Ay! Aha ta mangaon. Kabahala. Jollibee, Di ko. Samang Inasal. Di ko ganahan. So asa man ta mangaon? Kabahala. Yo, nasulayan na ako ang mahigugma og biyaan. Nasulayan na nako ang muhilak og masakitan. Usa lang ka butang wala nako masulayan ang malibang nga magdagan. Eh.